and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mokining sa kalalaki nga taga Cebu City ang atong matatampo nagdasingan nga JR. Thank you, guys! Thank you! Oh, congrats, Brad. Daog yung mo ni Ara na sa singing contest. Siyempre, gipraktisan ko doon na magmayo. Aw, bagay mo sa kay mo, Brad. So, magawa kay plano manguya pa ng Ara? Ha? Wow, uy. Amiga na nako. Oh, mo ba? Aw, kun mo na. Ako nalang manguyab niya. Oh, unsa? Ha? Manguyabi mo amigo na ko? Oo, ningon siya. Pero naibaw ko nga, dito siya seryoso. Maong gisultihan na di kanayan. Wait. Wa ko makasabot, ani. Unsa may punto nimo nga gisultihan man ko nimo, ani? Kaya di ko gusto masakitan ka. Nga mapunta ka sa sayop na tao. So, kinsa man di ay ang sakto nga tao? Ikaw? Oh. Ha? Joke ra, uy. Ayaw ka balaka na ko, JR. Dili mo sa kong patakag sugot, good? Maong ayaw ka balaka, ay kaguol. Ara. Unsa kay balita ni Ara? Ipanguyaban yun ka siya ni Beloyd? Di ko may matanda. Matanda lang niya ko ni Beloyd. Busted ko ba eh? Oh, may nun. Ha? Mayo. Mo sa may nagkamayo. Ha? Para good beat. So, tira ko gusto nood. Nagkagusto ka ni Ara, no? Nagkagusto ka, wa? Wow! Pagsulti, oy. Kaya bini mo, kung nakagusto ka niya, suwayig panguyab. O sila, ikaw mo iyang ipaabot. Bye. Unsa? Manguyab ka? Oh, Pagtarong diha, uy. o lagi. Seryoso ko. I love you. Oh. Dugay na. Unang pagkakita pa lang ako ni mo. Na-inlove na ako ni mo. O di ko gustong magmahay nga wa ko makasulti ng tinuod. Maode ang imong gidaot si Lloyd. Oh, ha? Dili, uy. Kuan mo good. I love you too. Tinuod? OJR. Pag-abi ni mo, nagpaabot na ko kung karos ka manguyab na ako. Sa ato pa, isugot ako ni mo. OJR, gisugot na tika. Yes!
Love, na nang-invite na to og kasal. Para unsa man? Kita ko na mo pakantahon silang kasal. Oh, sige. Ikaw, okay ka? Wa kay problema. Ginansad ko nga, kauban tag trabaho. Sige, tanduan na. Di arang bayad, oh. Salamat kaayo, ma'am, ha? Thank you, ma'am. Way sa payan. Salamat sad kaayo. Nindot kayo inyong performance. I-refer ta mo sa akong mga friends. Thank you, ma'am. Love, ubay-ubay na kita og natigom tungod sa atong pagpanawat og mga gig. Magid, love. Nalipay kay ko, kay dagan ang misalig na to, o dagan ang nako yun. Love, sige lang tagdawat og gig sa mga kasal ba? Mm. Wa ka makahuna-huna nga... What if... kita mo ikaslo na pod? Oh. Love. Kusog pa kita karon. Sakyan sa ina to. Di na ta maguna-una, ana. Love. Kusuga na ninyo Robay sa? O, bay. Tani may mga suki. O, nalipay sa ko, nga nakita nila nga mong potensyal. Lahi na sa siguro ni nga gigay. Siya sabay, ha? Hello, love. Love, asa ka? May importante kong isulti. Magkita ta. Mabdos ko. Unsa? Love, di pwede. Giing na natin ka, di ba? Padung nasaka nga itong career. So, unsay gusto nimo buhaton ako? Ipakuha na. Unsa? Nabuang na ka? Ipakuha na. Kaya kung di ka, magbuwag ta. Di ko gusto nga maguba ang akong career tungod lang nagbabdos-mabdos ka. O sige! Sige, magbuwag ta. Og suluha og saw ang tanang gaba nga moabot ra unya nimo. Oh. Oh, naunsa na masad ka nga nagbugtok manang naong ni mo. Ay, dagka na ni cancel sa gig pa kay nangita ni Ara. Wa ka mo suway pakigsulti ni Ara. Wasad. Mangita na lang ko ikapuli niya. Papangandoy niya ako. O di siya makapugong nako. Nak, kung ikaw ka mo na sa lugar sa imong anak, nga mahibawan lang ngunya nimo nga gusto kang ipakuha sa imong amahan, di ka malain. Di ka kamahubos. Kaya sa pagkatinuod lang, dili sad kagustuhan ni Ara ang nahitabo karon. Pero wa sa'y mahimo. Kinahanglan siyang musakripisyo para sa bata, nga binuhatan ninyong duha, pero gipyaan nimo siya. Namtay paagi pero di mo siya. Aw, yan ang sa. GR. Di na kinipwede na. Pila ka buwan na nga wakoy gig. Kinahanglan lagi kong matrabaho.
Kinsa ba ni? Hello? Hello, Sir JR? Ah, yes, ako ni. Kinsa ni? Wedding organizer ko, sir. O, nangita mo ko ng akong client nga mo kanta sa reception. Pwede ka, sir? Yes. Pwede kayo. Kanus amin ni ma'am. Sige, sir. Sendan di ka sa details, ha? Mo na siguro niyang reception. Asa man ang... Sige na, pangaon na mo. Ara? Ikaw ang bride? Yes, JR. Og, good luck sa imong performance, ha? Pwede na ka mo sugod og kanta para makalakaw na kadayon. Ma, kutom na ko. Anak, sorry, ha? Dali, magkuhatag pagkaon ni mo. Kadiyot. JR, ayaw. Unsa? Nak, ato ni Papa ni mo kaw. Hatagan na kaniyag food. Kima, Ara, ako'y iyang papa. Kanus alang, ha? Bisag kanus awa ka magpakaamahan niya. Nalimot ka nga gusto nimo sa ipakuha? Unya karon ang kuno nimo nga imong anak. Ara, please. Nahibaw ka nga nung ikaw mag-invite na ako? Para makita nimo unsay giusika nimo. Ara. Here we go again, hurting each other for no reason, wondering why we keep repeating the same mistakes. Seems the more we give. Tungod sa akong ka-selfish, nawa ang tanan ako. Di lang si Ara og ang akong anak. Hasta na ang akong career nga dugay na akong gipangandoy. Karon, kutob na ako sa paghandom sa akong kagahapon. Og wala akong sud og relasyon kay dawat na ako nga gaba na ning akong nasinati karon. Di na nakutob. Dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.